up ka-adventure? Atong kanina panginabuyan sa Bulanon, kining driver o mixer ka-adventure. Welcome ka-adventure. Nagsawad pag tubig si sir. Kunya tatag ka-adventure. Ang gibuhat sa driver sa mixer, kayo pa may nag-siminto ka-adventure. Nag-solve siya tubig sa tangke ka-adventure niya. Ibis-bis sa kalsada. Kay arong dili mo abog niya. Mutok ang tubig ka-adventure, ang kanang tubig para mukha sa pagka-video sa kalsada ka-adventure na makita ko ka-adventure. Kanya ka-adventure atong ubanan ang driver sa tanker ka-adventure. Mo ni siya panginabuhian ka-adventure niya. Atong tanong sa ka-adventure ang makina ka-adventure nga nito og kinsa yung story ka-adventure kani. Makina ka-adventure. Yang makina ka-adventure kapadangan ito. Nya gikan ito sa Bayungan Dam ka-adventure insa. Kita na ka-adventure na karon sa Bayungan Dam ka-adventure abang tubig. Ikaw driver sa tangke sir, sir? Sa kanang mixer sir. mixer? Pila na ako ka sir sa mixer? Ada ko sir. Okay, ka-adventure, si sir ka-adventure. Doon na siya katuig nga mixer ka-adventure. Karon kanang pila ka oras na mapuno sir? Walang pagkuan, depende ra na og kuan. Pero di na siya puno. Sa batot pa. Di na siya puno sir. Wala man na kaya sa dito. Abot dito. Puno siya. Bis man na dito. Ibis-bis ka-adventure sa kasada. Okay, abot kayo. Pero kano ba nagsiminto karon sir o pa? Wa pa. Dagsugod pa. Oh, Okay, ka-adventure kani si kasi nga na to sir? Johnny Salabi. Johnny Johnny. Salabi. Ka-adventure kaning kuan kaning mixer ka-adventure. Unya karon mga 2 years na siya si Sir Johnny sa mixer ka-adventure. Nga pila na kay pamilya sir, na kay bata? Na sir. Pila yung bata sir? Nakapo. Duha yung bata. Usi trabaho ni Mrs. Housewife na sir sa mga. Housewife yung asawa. Okay. Tagpila mo kadto nimo aning imong pag-drive sa mixer sir? 360 ra na sir. 360. Nano may perbiyahe. Naipir biyahe. Okay ka-adventure. 360? 360 lang. Pero okay ra sa atong pamilya, okay ra. O karaman masana ra may biyahe. Kumbati na. Og naibiyahe ko na mga inagdan. Kung naibiyahe ka-adventure, okay ra ka-adventure og naibiyahe. Ka-adventure, ang tanker ka-adventure, ang mixer nga gisudan og tubig, puno na ka-adventure, to nakita ka-adventure. Puno na sir? Okay ka-adventure. Ato na sir, ato ta? Okay, what's up ka-adventure? Napuno na ang mixer nga gisudan og tubig. Na si Sir Johnny. Okay, adventure, ayaw masakit na sa likod ka adventure. Okay, what's up ka-adventure? Natakaroon din sa mixer ka-adventure. Isakay na takauban ni Sir Johnny ka-adventure. Ito isira. Okay, panginabuyan sa atong Bulanon, kining driver o mixer ka-adventure si Sir Johnny ka-adventure. 2 years na siya aning driver ka. Bago pa ni siya nga mixer sir? Bago pa. O ka-adventure, i-record pag yun diri ka-adventure. What's up ka-adventure? Padung nami ka-adventure ni Sir Johnny. Padung nami sa area nga bisbisan nga kalsada ka-adventure. Mula ito panginabuyan sa itong mga Bulanon driver siya o mixer ka-adventure. Gigamit sa og pamisbis mixer ka-adventure kay naguba man ang tangke sa water tank sir. Okay ka-adventure, what's up ka-adventure? Natakaroon diri sa gidrivean ni Sir Johnny nga mixer ka-adventure.
Kinigabot dito sir, nato murag katong silbi pang bisbis sir. Hindi ka na rin ako. Kanar gapon. Narin tao dito. Siya rin mo. Oh. Dito tao sa ako. Kaya sa pagsulit pa. Oo. Pero naguba man ka ang water tank sir. Oh. Okay, adventure, ato ka sunahan magsugod sir. Pero apil kaya po ni gini. Oh, ano yung ginawa? Under ni sa construction sa lab sir. Amo to siya tanker sir kato. Amo na siya tanker ka adventure nga nadaot. Basta ka na ng tubig. Pero na siya tubig sir. Okay ka adventure. Kining gidrive ni Sir Johnny, wala siya kanang mixer o niya gigamit sa karon sa pagbisbis sa kalsada kay nadaot man ka adventure ang kanang tanker ka adventure. Katong ang kwan sa likod sir, ang mo-operate katong lalaki, tor unahan. Foreman. Ha? Orang abogan man kayo likod. Abog kayo sa ato makita ka adventure sa likod abog kayo. Mo nang bisbisan siya og tubig ka adventure ato makita diri sa side mirror ang sa likod ka adventure abog kayo ka adventure sa likod ka adventure mo nang need siya og bisbisan ka adventure para di siya mo abog ka adventure. Unya mo tuhopod ang tubig sa ilawom sa nganing mga graba nga butang ka adventure sa kalsada. Mo na siyang kasada ka adventure nga simintoon. Gikan na siya sa Barangay Gabi, lungsod sa San Miguel, muagi og Barangay Bayongan ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Now karon diri sa sud sa ibabaw sa mixer ka adventure diri sa driveran. Kauban to si Sir Johnny ka adventure. Mana man yung kaniya din eh. Ang mana nagbisbis kaning mga kini sir kaning murag na ina tubig mo na siya lawis bisan nimo. Dito na tayo, nakita na ito ba? Matigas dito na to. Oo. Pwede yung ibis bisa sir? Oo. Nag-break time na ka-adventure ang mga tao karon kay tig paniud to na. Okay. Unya mo ambak pa ta sa likod sir atong abrihan to. Okay, abrihan ang likod ka-adventure para inig-bisbis. Ay ang mga kaubanan ka-adventure ang mo silbi mo open sa likod ka-adventure niuli na. What's up ka-adventure? Ito karon sa ato panginabuyan sa mga bulanon kining driver o mixer ka-adventure. Nya karon gigamit siya og pagbisbis sa diri sa kalsada ka-adventure kay ito ang tangke nadaot ang tangke mo nang kani sa gamit ang mixer ka-adventure og pagbisbis.
Kani mo ni nasugdan nimo sir. Okay ka-adventure, mo ni siya nasugdan ni sir. Kining naay mo na to nakita nga nabasa nga part. Mo na siya nasugdan ni Sir Johnny. O bis ganina sir, ganina. Kapila na yung balik sir. Ikano pa ni? Onya sugot ta diri sige. Ambak ta sir. What's up ka-adventure? Mga bakta ka-adventure. Ito si sir sa ubos. Asa abrihan na sir? Okay. Okay, what's up ka-adventure? Gi pakuha na ni sir para muari ang kuwan. Ano diya ang agas diya sir? Mo ni panginabuhi sa bulan ka-adventure kining driver og mixer unya karon ka-adventure gigamit ang mixer sa pagbisbis aning tubig ka-adventure. Kaya ito naguba ang ilang tangki. At makita ka-adventure, awas sa ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Ito makita ka rin. Pag-aga sa tubig ikan sa mixer ka-adventure. So makita karon. What's up ka-adventure? Natakal sa ibabaw. Gamit ang tubig ka-adventure, mo na siya ay gikon sa mixer ka-adventure, mo siya ay gamit mixer sa simento ka-adventure, unya karon gigamit siya og para pan kanang pan sa tubig, kabit sa tubig ka-adventure diri sa kalsada. Ato makita karon ka-adventure.
para dili siya mo abog ka adventure. What's up ka-adventure? Nakaroon diri sa atong panginabuyan sa atong bulanon kining driver o mixer ka-adventure. Unya kan ka-adventure, naguba man ang ilang tangkir ka-adventure sa tubig. Diang mo silbi mo kanang mo bisbis aning agyan ka-adventure para dili siya abog. Wala man diri ka naguba ang ka-adventure. Pag-ayo man diri man ang kining sa mixer gigamit ka-adventure para dili ay kanang abog ang kasada ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Ito makita karon ang pag bisbis sa tubig diri sa kalsada ka-adventure para di siya moabog niya. Mutuhop ang mga yuta sa ilang ka-adventure kay kini simintuon man ni ka-adventure gikan ni sa barangay Gabi, barangay Bulilis, gikan sa diri sa Los Angeles sa dini pa daw na sa Bayungan ka-adventure ang pagsimintuan ni ka-adventure sa kalsada. Unya ang mixer gigamit ka-adventure kay ang tangker para sa mobisbis diri sa kasada nadaot ka-adventure. Muna atong kiyari karon ang panginabuyan sa bulanon kining driver og mixer si Sir Johnny ka-adventure. gamit para mowiswis sa to kanang diri sa Kasada Adventure para di siya moabog ka adventure. Ato makita karon ang tubig nga nasa Kasada karon ka adventure.
Adventure, ano man nag Sir Johnny ang pagbisbis sa tubig Carpincho. Ito nakita kanina. Ang taas-taas nga pagbisbis sa tubig di sa kalsada. Oy Carpincho, maghinaot ko nagmalipano sa akong video. Ayaw kalimut pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw mo kalimut pag-click sa notification bell para makasunod sa akong dagan nga video. Daghang salamat Carpincho, God bless. Kaway Sir Johnny.